Iya kung ipahinom duman nga dili ko mag-absent. Sa Kang Board Lynn Jaldes sa District 1, kailalaman mo sa iya. Sa Kang Board Dolly sa District 2, dili siya taga District 1 nga board member. Pero ako siyang gi-imbitar nga muanhi kay para iya pong tarungon pagtanaw ang mga requisitos para sa kuryente. Kay siya man ang Committee on Energy sa Sangguniang Panlalawigan. Lisod po, no? Na ikarsada, na itubig, po'y kuryente, no? Maot. Huwag sa akong mga kaubanan sa Kapitolyo, sa mga empleyado sa munisipyo, sa mga sangguniang barangay, huwag sa tanang lumulupyo dinhi, apila akong mga angke, lolo, igagaw, tanan. May hapon. Okay. Si George, ang Provincial Planning Officer sa Dinagat. Bisan dili na ang OPAG, si George, pangitaon ninyo, kay naaman siya diri karon, wala man diri ang mga nabi taga OPAG dinhi. Si George. Si George ang inyong pangitaon. Pwede po na inyong pangitaon si Board Lynn. Si Board Lynn Jalde, kailaman ka sa iya, board member nato na. Pwede po na mga sangguniang bayan nga naadiri. Pwede po nato duulon atong tagaan sa proposal para madiretso sa provincial government. Ang mga proposal for livelihood sa mga irrigators, women, PWD, fisher folks, farmers. Para naatay sakto nga puhunan sa atong negosyo. Bisan unsa nga negosyo na gusto ninyo sudlan, nasa inyong tanaw, makatabang pagpadugang sa inyong kita, sa inyong mga panimalay. Para, dili ta for me, kobsan o kwarta. Ba? Huwag naatay kwarta nga ikapuhunan na po sa sunod na itong pagtanom, na dili ta magkautang-utang ang atong harvest sa sunod, igura ibayad ang utang. Di ba ka na naapagay mabilin sa ato? So daghan kang trabahoon karon na tuig, apil pa diha ang water system, nakalimot ko water system sa Santo Niño and Osmeña ang ato pong i-implement this year. Tanaw sa aksyente, oh. Pinundong ko. Ang humana natin mo ang POWD, mura mapondohan na nato siya. Pero siyempre, mauna itong mga water system na akong i-mention ganina kay either 2019, 20% development fund or 2020. Ugingon si DILG, representative si Ma'am Akabal na ang mas hagit noon sa ato kay kung mag-implementar na ang bagong balaod, mas dako ang dawaton nga ira sa mga LGU. Murag times 5 sa atong ira karon. Subot pasabot, mas daghan ang atong i-implement, mas daghan ang proyekto, ang pinakahagit ana, unsa nga sakto nga mga proyekto ang dapat nato buhaton. Kaya kung magpataka-taka na po ta, bisan asa ra po magpadung ang kwarta, dili na noon siya makatubag sa mga panginahanglan. Para sa mga programa nga inani, dili ta kasamaan ni Kapitan. So I hope nga sa dili man siguro, dili ko maingon niya, I hope masunod na akong balik sementado na kay Morag Dugay pa na, no? Oh, I hope na dili malangan, kaya nga magigod ang contractor, no? I hope na dili malangan ang pagsugod sa pag-compact dito, kay si Kapitan ha, nagbantay, bisa na pa semento ha, magiyan na lang motor ha, inundumi ang sabot. Ha, kay ako nang balikan, ha, Kap? Okay, I hope sa dili madungan, malangan ang pagsemento nato kay wala pa ta sa last part na by next. And I hope ko mo lagi hapon ang mag-implement kung maayo ang atong trabaho. Okay, I hope din nato kalimtan kay himo na tong stakeholder ang mga taga-barangay. Unta na ang may regular nga discussion with Kapitan para ma-identify sa ni Kapitan unsa ang pwede buhaton nga makatabang ang barangay sa pagsiguro nga mahumantay ang project. I-involve nato ang barangay kay sila man gyud ang kadaadlaw nga naa dinhi. Ha? Dili lang ang pag-report sa Kapitolyo, pag-report po dili sa barangay o sa munisipyo. Mula na ang atong paagi para dili ta basulol o dili ta pagdudahan sa mga tao na naglangan-langan ta sa atong trabaho. I hope sad ang insakto nga mga posters, insakto nga mga notice boards atong ibutang para makabalo sila kung pila ang pondo. Dili necessarily 106 kasi alam ko 73 lang po ano pa namin yung bid.
ang information na kinahanglan para masabtan nila kung unsa ang project all about, kanus ang magsugod, kanus ang mahuman, kanus ang mag-expect si Kap na pwede na mo agi ang motor. Importante na Kap, ha? O kanus, eto, oh, sana hindi lang dito. Kasi medyo mahaba to eh, di ba? Sana marami po tayong information. Kaya hindi man lang dirigaagi ang mga tao. Ang ako lang ba nga, kanunay nila maistoryahan para kanunay sila mapahinumduman na ilang bantayan ang ilang katungod na mahimong simentado ang karsada para mas dali o sayon ang paghatod sa mga produkto dito sa lain ng mga lugar. Mauman ang atong pinaka-objective, di ba? Dili lang man ang masimento siya na magamit siya para sa mga produkto ang gikan diri o sa mga produkto ang gikan sa gawas na gusto nato ang sulod diri. Diba? So, nalipahin ko nga nakabalik na po ko din sa Doña Helen. First time po na ako nga nakaanhing wala ako nag-pump boat. Okay. Permi man po, pump boat naman sa una, no? Munaog kang magsaysay, musakay kag motor, makaanhin na ka. Diba? Karoon, hayakay kay social ba? Kaway pambot-pambot. So, bisan baon, makaanhira gihapon. So, nalipay ko nga, nakabali ko dali, nakita ta mo, kabalo ko nga, dako kaayo ang hagit sa ato sa COVID. O para sa tanan, sukat sa pagsugod sa COVID, 7 kabulan, 0 COVID ta. Nagsulod ang COVID sa ato pag-abot sa mga tagagawas, ng mga tagadirira po sa dinagat, pero nanguli. So, mauna nga, higpit kaayo ta sa pag-quarantine, kay halos 90% sa mga nag-positive gikan sa gawas. Diba? So, kinahanglan yun na ito is siguro nga ma-quarantine ang kanan. Pag-abot sa January, nagbalik at zero, as of today, naatay 13. 13 nga, gikan sa gawas, nangulit na po, positive, alam nga naman din na ito, dawato, na taga-dinagat panggihapon sila. So, naakaroon sila sa Provincial Care and Containment Center. Wala sila gasuroy-suroy. Boat pasabot sa gawas sa Provincial Care and Containment Center sa Tibuok Dinagat, 0 COVID gihapon. Kay kadtong 13 naaman dito. Okay, hope masabtan gihapon nato nga hangtod sa naapagihapoy ga positibo. Kung hangtod sa wala patay klaro nga kahumanan ani nga COVID, siguro doon lang gid nato nga gawas ta ato tagsurigaw kay pwede man paguli mag-quarantine gid ta kay para maprotektahan nato ang atong pamilya. Mag face mask ka permi, dili man gid ta strikto kaayo nga di na lang mapinistoryahay kay COVID, dili pod ha. Kay sa ano to pag istoryahay ug kun sa paghumanan ni kasada gid ta maginistoryahay. O kung saan po nato masiguro nga sakto ang atong mga pagtanong kung kita magbinaylo ayo informasyon, kinahanglan mo kita mag-istorya. Dili nato himuong babag ang COVID sa atong kalambuhan. Ang importante lang nga magbantay ta. Nga magsiguro ta nga dili ang samaan ang mga nakatuna nato sa COVID nga kung mas dili ta kaayo pikit sa matag-usa, mas maprotektahan nato ang matag-usa. Inada naman, buot pa sa buot pa, dili mag-istorya po, hindi good, di ba? So, dili lang nato ubuhan ang atong silingan, na mo ang importante ang face mask. Kaya kung magubuka ang away face mask, mubalhin. So, ang pagbantay sa akong tanong, importante paghihapon. O sa pagkakaroon, naanay mga diskusyon para sa bakuna, tinahan mo, na mabakunahan sa COVID. Dala na po ni konsultasyon ako kay ipangunta naman ko o pwede na ang dinagat. O malagi mo nalipay. Di ta gusto? Gusto ta? Okay, karon ay mga istorya-istorya nga mag-distribute o bakuna para sa COVID. Pero sa pagkakaroon, ang pinaka-sayo nga posible siya ma-implementar mga July. Pero dili ta mauna. Dili ta mauna. Kay kita man ang pinakagamay nga confirmed cases. Unahon nila tong mga daghan ang mga COVID cases. Oo. Nalipay na pag-ingon nila nga dili ta mauna. Kay pag-ingon nila nga dili ta mauna, ingon na po kung ada okay.
Eh, para makita na ako kung si resulta sa mga nauna. Ay, hapa kami. Pag-abot sa ako, sigurado na ta. Oh, sige. So, inana, okay. So, dili ka mabala ka. Pero dili po dagi mabala ka sa bakuna. Kasi sa akong pangonsulta sa mga doktor, ang tanang bakuna, bisan asa gikan, epektibo man. Kaya na-try na po nila sa laing mga lugar. Pero, kung maglista kung kinsa ang unahon sa Pilipinas, sugi ang natabudaan, masig dili kita ang mauna. Dili kay dili ka gusto. O man ako sila ini nga di ka gusto, no? Ako nga nag-iingon kay ganahan na kaini dito sa dinagat. O, para inan ko nila nga, ay pagdali-dali, kay di lagi ka unahon, kay unahon na to itong mga mas daghan. Motohon is lagi inan niya, ada sige, una na lang mo. Total, mas daghan man ka mong COVID. Diba? Ay, ha, na may sasunod. O, di kita gihapon na nasunod. No? Sige. So, mauna ang kahitabo ka ron, o kay hope ang durang salamat sa mga farmers na ka-participar sa atong tabo, tanang barangay man, apil sa iyang mandato, tanang munisipyo. So, sa aktibong pag-participar sa tanang munisipyo, na ay pagbaylo ay og mga produkto sa mga lain-lain na barangay o munisipyo. Mas mauna ang tumong sa Tabuan. So, ay salamat sa inyong participation. I hope mag-participar pa mo kay daghan mo og produkto din sa Libo. Daghan man pud ang produkto sa laing munisipyo nga maayos sad niya inyong makita o pwede magbaylo ay og mga produkto. Every Thursday sa Kapitolyo na ay tabo. Ha? O ang pagtabo sa Kapitolyo, depende ra kung kanus ang makaabot, available ang inyong produkto, pagkahumabaligya, pwede na po manguli. O sama sa akong isulti sa una, sa uban pa nga mga munisipyo, kung naay kalisdanan sa transportation, sa pagdala dito, pwede po na mo na i-facilitate na kuhaon o ihatod ang mga kagalibho o uban, labi na ang tubahon o Loreto para sa pagdala sa Kapitolyo sa produkto o sa pagbalik sa mga nagbaligya. Kung unsay mga detalye pa nga gusto ninyo i-subyut sa ako para mas ma-insakto pa, mas mapagwapo o mas mahapsay ang pagpadaga nato sa Tabuan, pwede po nato siya istoryahan. So, dagang salamat sa mainitong pagdawat ninyo sa among tanan, dili lang sa ako. Nalipay ko nga nakita na ako ang mga higala nga dugay na nako wala makita kay pinakabulan putang napugnan sa paghimamat sa matag-usa. So, daghang salamat sa higayon karon. I hope daghan pa nga mga karsada ang atong masimento, daghan pa nga mga water system ang atong matukod, daghan pa nga mga barangay hall, covered court, evacuation center ang atong makonstruct. Kauban ko na mo karon si Ma'am Fe, ang pinaka-boss ng engineering. Asan si Engineer Fe? Ito si Engineer Fe. So, kung naapod tayo questions, pwede po nato i-dool ka, Ma'am Fe. Naapod diri si Engineer Ivan o si Architect Hugay. Ugang ilang mga kauban. Sige ninyo sila makita diri. Kay magbalik-balik na sila sa pag-monitor. Si Raymond, kailan naman mo kaayo sa ang monitoring officer. Okay. Para kung naatay mga pangutana, mga reklamo o mga hangyo nga pwede iduol duol dahil sa ila hindi kinahanglan maghulad sa ako. Siyempre si Borglin nga kanunay naglibot-libot po din sa District 1 si Borglin Salde apil ang mga issues nato sa education na siya ang committee chair. Dagang salamat o maayong hapon sa ating kanunay.